Saging bula, adjustable, monopod, backsheet. Saging bula, monopod, adjustable, backsheet. Ngawa pos dalan, oy wa may muagi. Saging bula, adjustable, backsheet, monopod. Saging backsheet, monopod, adjustable. Saging backsheet, monopod, adjustable. Tapos tayo racing cam. Saging. Ay, naitao. May tagong palit ni. Saging. Cool. Saging cool. Monopod. Bula. Ano ba? Kini na saging. Mamalit ko ani. Ilan yung saging, boss? Tag 200 ni boss. Mahalagod. Dako kay kong kapital ani gos. Unsaon akong ginansya ani? Sino may kapital na ni mo ana? 300 na gud nidaan kumprada nako ani. Grabe sa amo 150 ra man na. Okay, tag 200 akong hatag kay 300 akong kapital ani. Sige, palito na lang ako. Oy, napon tayo mga kwandre o. Palito ni mo ni? Palito na ako ni. Kuadaan kay para sure na ba? Kuadaan. 200 na ha. Kay 300 kay kapital nako ana. Usay, Unsa pa imong kwan natay kwandre? Basig ganahan kag monopod. ano inyong kan boss? Usay pangalan na Backsheet ni boss, tag 100 ni. Usay may gamitan ana? Sa motor. Sa motor rin na? Ano lang pamalit ani dito kaila ani? Tigpila na? 100. Mahalagod. Wa ka na yabag na mahal kay kung kapital ani. 300 na gud. Way hangyo. 300 na gud ang kapital nako ani. Wala ba ni hangyo? Wala 100 na kay 300 akong kapital ana. Sabi wa ni boss, bisag 50 lang na boss. Ayaw palitan di ka. Sige, kuha na na. Palit ani. Sure ka, may rabag na kay motor. Sige lang, basig. Gamit lang. Wa 200, 300 na na. 100. Unsa pa gyud? Napay bula, basig ganang kag bula na racing cam. Basta may gamitan na boss. Adjustable. Para sa? Parang litan wa nakakasabot sa inyong relasyon, pwede nimo adjustan. Kini Ben, nindot man tigpila na. 100 gyapon. 100? Grabe ma, 100 na to. Di pwede ma. Hangyo ana boss. Mao na gyud na last price ani 100 kay mahal gyapon kay kog kapital ani. 500 gyud kapital nako ani. Grabe bisag karon lang gud boss, bisag 5 lang. 100 lagi last price na kung di ka mamalit ayaw kay mahalin pa ni. 90 boss, 90. Dili 100 gyud ni kay ang akong kapital ani 95. 500. 100 lagi ni. Kay akong kapital ani 500 kayo. 98 boss. Wala ako na. Bisag piso boss. Utang nyo. Sige. Paon lang ako boss. Pila kay ni 100 no? 100. Sige. 400 na tanan. Unsa pa gyud? Kasi ganahan kag asa pa mo dire. Kini boss. Manghod naman tingali ni ato Oh, mo ni pang-adjust ni sa gamay. Gamay nga. Gamay nga adjustable pananglitan. Tulo pa lang mo kabulan sa inyong relasyon. Kani imong gamiton pang-adjust. Boss, pila min bula boss? 100. Grabe. Mahal man kay kag paninda dire eh. Alangan naman no nga 500 akong kapital ani. Alangan naman ibaligya ko ning 600. Wa ka nagtanaw na imong bula gisi-gisi na nya. Stretchable na siya ba? Pwede nimo kuanon o. Tanaw ni i-check nimo kulang maghangin. Imo lang anaon ba o. Pwede na boss. Pwede kayo dire o makita nimo dire o nga naay tubig sa sulod. Oh. Sa okay pa nang bulahan na boss? Ay, perting okay yan eh, oh. Na. Sige, kuha lang nako. Tigpila kay ni? Oh, Tigpila ni, tigpila. 100. Daw patistingan daw ta. Sige, kuha na ko. Hutdan na lang ni tanan o kanare mo ha. Alasa, nalaman ko kay budget anik. Nalaman ko kay budget ko. 500 na siya, boss. 500 kasi. Tama yun. Salamat kayo. Yatsa ko. Unsa bitbiton ra nimo wa man ko nagaisi og silupin kay bawal mang silupin ron. Sige. Naglibog bang ko sa ni wa kay kanda boss. Silop. Wala lagi bawal ang silupin bitbitad. Kung gusto na ako ni. Ay, kanay bala na. Sige, yatsa ko boss. Sige. Ay, salamat tulo na lang jud ka item ang nabilin. Ipakyawan ko atong isa.
isa, racing cam ug monopod. Isag na mamahalin ni ron, may makapahulay kung sayo. Monopod, racing cam, adjustable. Uy, nagpadulog. Boss, basi ganahan ka mamalit natay item diri nga pang motor, pang vlog, unsa ba? Sa bigyan nimo diha. Mao na lang yun yung binabilin, racing cam, adjustable o kanay monopod. Para asa man ni siya? Kanang magkuhan ka ba? For example, mag-vlog ka, welcome back to my vlog. Ano ba? Ano yung gamiton? Tagpila po ni siya. Pwede man yung punin mo patindogon, ana. Tagpila po ni siya. 200 ni boss. Mahala kod. Alangan namang ibaligya ko nig barato nga. Tag 50 ra man sa mua. 500 kapital na ko ani. Tag 50 ra sa mua ba? Mahala pa bilagyaan nimo ay. 500 na daan akong kumprada ani ba? Maong tag 200 akong baligya. Mahala po niyo baligya ay. Para way dagang istorya ayaw palita og. Sige pa ito na lang ko ni. Pangkuan man kani siya pang ano, pang vlog. Pang vlog na. Ito ni mo na. Basi ganahan ka boss, adjustable boss. Gamay na lang hinoy na bilin. Tagpila po ni. 100 na lang na. Saan po ko ni? Ano adjustable? Ug wa kay motor ayaw pamalit ana. Tagpila ni? 100. Mahala god. 350. Kami mahala pud ani pud. Alangan namang ibaligya ko nag 50 nga 350 akong kapital ani. Daw, gamay kaayo. Pila ni? 100. Gamay kayo 100. Ug di ka mamalit, ibutang na na diri. Sige pa ito na lang ko ni. 100. 100. Bahalag mahal pa ito ko ni. Kani unsa po ni? Racing cam para kusog mo dagan imong motor. Unsa man ni siya? Racing cam ni. Para kusog, para itakpak niyo para for example ba kani Oh. Kaning niab Wa man ay gina-apply nako. Dire bitaw. Di ba swak tayo no? Ay oh. Kusog kay imong mudagan imong motor kung imong motor mo palo og 120 pag mabutangan ani sutoy pas Hilux. Sugin dagan. Kay ni. Pila po ni? 100 ra na. Bahala na pud ana pud. Oy. Wa na lain barato ana. Alangan na magibaligya ko nag 50 nga Pati 500. mahala ana. Anyo to nagkuan? 50 kato nga. 500 akong kapital ani, mao kay nang 100 akong baligya. No, unsa na lay ginansya na akong ibaligya na akong 50 ni? 500. 100. Mahala ko na 100. Sige, paitong ko na 100. Pila tayo. Ano? Pila ni? 200, 100, 250 dai ni. Ay, 250. 150 ra dai ni. 150. Oh, 150. 100, 100, 350. 350 ra. Balo kung kwartahan man juga, 350 ra. Sukatos. 200. 300. Oh, okay. Okay. Isa ko. Oh, salamat kay boss. Paano na siya no? Pang-vlog na. Pwede na ka mag-vlogger ana. Wa mo kisil pompod. Salamat, salamat. Ay, salamat. Nahurot yun tanan akong baligya. Kaginansya yun ko ani. Lindaw, be. 2,000 may kapital na ko ato. Siya rog wa ko ni ginansya bisag 2,000 lang pod. 2,000 akong kapital. Pilay halin ako. 500, 600, 700, 800, 850? Uy! Anong maura man giabot sa akong kwarta nga 2,000 man akong kapital ato tanan? Kuha na siya ning street sabol mo na pwede nimo bulikaton. Init.